karon day eh. Ay ligi. Sige next standby ani wag iti kwarta ani. Mao lagi no kawan no na sa do. Sa milingaw na to anay dugay-dugay naman wa na matakita sa tong mga amigo ani bay. Wala lagi asa ka tong mga mananapan ha. Para man ko. Tugo ni mata-mata. Kabantay. Napay ato bay balik. Ang sama. Si parikitsoy ko no. Kurso kay mga trabaho. Oh, ya. Ibaw dito mga trabaho day nga. Tanan ko to karon to paluyon mo lawas. Bitaw sad sa. Nya. Saan kapag apply ato nga wala ba to'y kwarta lukat-lukat og requirements? Tambay mo tong dako. O gani. Di mo gito kibaw mong labas yung sanina. Trabaho pagkang kuan na. Sa bagay, ani am gining kuan ko, diskarte karong panahon na itang mga pobre sama nato god. Diskarte gyud atong kinanglanon kay ug minus sa diskarte. Pasmo yung guwa na to. Mao nang nakabantay jud og itsoy. Kursom sa mga apply trabaho. O kursunado lang siya god. May di god. Pero para gid nako, di gid siya dawaton di. Tapulan kay naong. Naong palandaan kaon katugra, kaon katug kalibang. Pero basin pa oroy, basin. Mao ginang karong panahon na basta kun sunadang yung apply trabaho, Bay! pasoon man gyud. Nilalagay ko ba mga apply kong trabaho ba? Palibat, ha? May malagay ko. Ito. Ay, panudar ito mga gyud. Ha? Isa kilo panahon na niya. Bahal ang bugas. Wala pa gikurta ni Jerome ni. Kita ko Mga mahal ang bugas. Diba na pa'y ato ba? Mga apply ko kang trabaho itsoy. Nilagay ko yung mga apply ko niya. Sugat ba niya na usad trabaho ba? Kung sa may labo ta mga apply kang trabaho. Di ang pangutana diya. Di na ba na basta-basta mag-apply kang trabaho mo agi para ba nag mga procedure para ang requirements good. Kailangan nag mga papel eh ba? Oo, oy. Sultihan ti ka, mga-apply kitag trabaho. Di kita mo apply nga diretso. Mo agi pa nag mga dokumento na mga requirements good ganang sama ng bayudita, barangay clearance, police clearance. Kunya, kung sa may naan mo diha, Wala mo kay kwarta ikapalit trabaho ba? na, mao ni problema. Daan ko malagi awa. Sakto yun atong nadumag istorya. Na, Ganyan. Madawat ka ka. Walang ano ba kay problema wa ko kwarta niya. Sa to pa, pamasin din ang imo. Kasi na ko abay kay kailangan ko trabaho ulit ba? aw. Sulti ate ka kung kursunada lang jud ka mangitag trabaho, makakita man ka. Oh lagi ba? Pagitaan to nagpagi ani ni siya. Nako ito. Sama ba? Sama. Nakay ko anya kanang bisig death certificate. Certificate? Oh, Wala ako. Pwede. kailan ka death certificate? Kaila. Kasama na death certificate. Kana pa to ang ipas ni mo gani? Alis bro. Kay para kuan to ni siya. Mga apply ko sa trabaho, death certificate. Ganahan ka death certificate. Abot ng duha. Wa po ko binuang yan eh. Duda ko na. Masa ba bay? Gusto juga makatrabaho. Oh, gusto ko. Petan ano kon mo kusunado mo ka. Ani na lang ay. Nag-ingon to nako si paring Ilyot nga nangayad ko sila trabaho. Hay. Kami noon ba kay makasuod ko bay? Ako lagi Sampay ko kwarta ko bay. to kayo. Si paring Ilyot nakita mi bagapon gud nga. Masa man bay? Wa pa ko kay kaila nga kursunado trabaho. Wala ko Nga, ko bay. dili, wala ka kailang Ilyot. Ay, Ilyot! Kailan di ko Ilyot ay? Sawa man Maliw ka mo to. kailang Ilyot. Suod kay mo to sa una. Oo, suod! Tungo sa kadugay bay. Marag mo Oh, to ano malimot bay ko. Ani lang. Nga, Adtoa si Ilyot naa naglingkod sa ilawom sa Talisay. Akbang sa Disutil ba? Oh, sige ba, ito na ba? Pamino sa, naa sa naglingkod sa akbang sa Disutil kunya. Naa sa dito nagpabot kina mo sabot mo niya. Dili lang kumabay trabaho ikaw lang. nga, Kay asa man ka bay? kunya mudawat magkakisip sa trabaho. Sunado mo ka. Nang ada kay ko bay. Ah, sakto kayo. Nga, natawag ko si bay Ilyot bay. Kung sa may dugaya nimo, adto na dito. Sige bay, natawag ko bay. Oh. Daan bataan. Danghag lang naong. O lagi. Wa kay lag death certificate. Wala ka
Ibinuang ara na itong certificate. Huwag yung libong itsuya ni. Ahay, sa kayo mahitabo ato. Abot lang. Kadawa. Makauyon ka to sa trabaho nga gihatag ni paring Ilyot nga. Makabitaw ako mo dayon. Tanaw ko paring Ilyot nga. Marupay tignaong ba? Oo lagi. Ay baw, ara bitaw ni. Ahay ning tawana. Gaya ning isla oy witaroy kasabot. Usan marurusaha? Yun na pa. Tanaw sa lako orasan. Saan ba tayo kasabot eh? Alas 10 na lang. Grabe islaw. Wa ba ka to masangit sa birthday nga naarabig birthday ganiha? Pininar mo ko nagkalkulako, ridid pita. Apa ko binawangi sa duha, ang mga naong butong duha, magsinanggor ba kayo? Kako na biwa itong tawana. Stilan, tawana. Ahag sige ning amuhan ako eh. Sige sa panugo. Kabong kapos sa kaayo. Asto, ani na lang. Mang-hire na lang kong tao. Sakto tak ito sa islaw na. Sakto kayo ba dakog lawas. Dali na masugo. Kaon na si Wapod lagi. Ani na lang. Pag paabuton ako. If sinagdong na turong tawanan ni, asa na kanina sangit. Yun na pa. Parang itsoy man yun. Hoy, parang itsoy! Ali! Asam ka? May nanawag. Si Pare Elliot man ha? Ikaw din na bay? Ali! Asa di ka pa dong? Diri gini ko ba kay nihita ni mo bay? Ha? Nangita ka na ko? Si paring Islam man akong gipangita. Kaya nagsabot niya ng alas 9 nga are mi mag-abot kay pa-applyin ako sa trabaho kay nangita akong tao. Sa Islaw? Nakita mo ko kung sila gidoy. Wa di klaro ng bataa eh. Kinintawan na ba? Pamina ko asa na pud ni sila eh. Siguro wa ka kay bantay nila basta nagsabot sila nga mamerdig sila. Kaon ba wa tong tawana? Nah, aboton na lang duha bay ay. Nga nagkuyog na lang duha bay. Basta nangita to sila grakit bay. Aw, di sila interesado ani trabaho aw. Mangita na lang kog lain. Ikaw na lang akong hayron. Musugot ka. Sakto kay bay. Mo gini bay nga gipari kong Islaw diri bay kay iya ko ipapapuli diri bay. So, nakita na ko nimo murag interesado man jud ka. Mangita kon mo og papel. Nakay-record ang sigidahan mo diha. Ha? Patay. Wala mo kay idang papel bay. Ha? Wa kay gidala nga mga requirements diha. Wala lagi bay, bisag usala bay. Wala gid bay. Sa bagay, pangitaan ta nagpaagay pero mangita mo jud requirements sa amo ko. Nya unsa man bay? Pero sige na lang, mangita ko paagi nga isudi ka. Aw, kana bay. Sugot ko ana bay. Karon dayon musud na ka. O karon na yun. Og tulo ta. Tesa, dili ka mamili og trabaho. O di, amili bay. Bisag Oo, sa taro bay. Kana bay. Karon naabot man ta sa area nga aton trabahoan. Nya unsa man bay? Sayon ra kay imong trabaho. Sayon? Oh, akiyap ra ka. Sayon ra ana bay. Ready na man ka mo iyap. Oh, ready na bay. Nakabantay ka to? Asa ba na ana bay? Kanagod ka na, kanang pundok ang mga bato. Pagkadigahan ako na ana bay. Nagkadyo kayo. Ni, butang ni.